Hello guys! Maayong hapon natong tanan guys for today's vlog guys. Nagpauga ko sa kong buhok guys kay naligo ko og balik kay tungod na ulanan ko guys kakusog sa ulan diri sa moa guys. Grabe kakusog sa ulan guys. Nanglaba ko gikan guys kay nangukay manggug ko kagahapon. Pagkahuman nangukay ko og trapo guys, gidaghan ako ang mga trapo kay kalas kay mig trapo tungod sa ko ang mga iring-iringin so sa kung mga dogi-dogs guys mo na mukay kog daghan nga trapo. Pagkahuman guys kay kuan man gakusog ang ulan so ako asyang gibulag gipasagdaan ra nako guys nga maulanan siya kay bag-o manglaba. So naara guys an nato ha sa gawas ang akong gilaban nga mga trapo. Ug naglaba pud ko og mga kuan na mo mga kulingon kay mo ang anam-anam ang nara guys. Kana ang trapo. O kana gi okay na ko na ang habol. To ara trapo. Kana guys mo na akong gipangukay. O dito gipang-ukay nako. Napato kong gilabahan dito guys. O tura. Na guys. Mo na ako ang gipang labahan og si Dudong di ara. Nagsuka-suka si Dudong kay isag unsa na lagi pangaon. Maong ning suka si Dudong og sa dihang nang limpyo ko sa iyang sinukali day. Ay do. O si Dudong dagol. O tan-awa ang ilang gihimo guys. O tan-awa. Kinsa may di mo suka na ilang gipangaon o. O bag-ura ko nang limpyo dira. Guys, bag-ura ko nang limpyo dira guys. O naghugaw-hugaw na pud sila. O limpyo na pud nako guys. Naamgod sila helper guys. Mo na sige sila panghugaw-hugaw guys kay ako guys gihimo ko nilag helper. Helper ko sa ilang life. Muna guys nga sige na sila gugahugaw kay na ay helper tigsunod sa ilang hugaw. O si Inday o. Inday. Inday. Si Inday. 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 Si Tiger. Si Wakwak. Wakwak. Hi Wakwak. Na guys. Akong bana guys ning lakaw na pod kay giteksan sa iyang boss kay manglakaw sila mato sila PRC. Kay dapat mangut unta guys karon matumi og bangko pero kay giko ano man si siyang boss mo to nga anak ko sa sunod nang sa sunod na lang ta matog bangko. Una sa na inyohang lakaw mo tong ning adto siya guys kay giko ra siya sa iyang boss wala siya nagdalag motor among motor nara dira kay iyang boss nara sa highway naghulat sa iya ha. Motong ning ato siya to gani nagapayong kay grabe ka kusog sa ulan. Nang laba ko ganina guys, wala pa ko nang laban naligo nako karon guys kanabtan kog ulan na basa ko. Mao tong naligo kog utro guys kay grabe ka kusog sa ulan. Grabe. Agoy matumbang ako ang Christian. Di siya pwede butang kay matumba siya. Si Inday. Hi Inday beautiful. Hi Inday beautiful. Nabira si Inday beautiful. Nabira siya karon, mura siya kuan. Orike. Ako sa ni ayun akong buhok. Ang akong lawas murag nakaanak og pulo ka buhok. Kada ko sa akong lawas. OMG. O na guys, nag-text si Banana nga to sila PRC. Baka unya dapit mo uli na to sila. Si Dagol na noktok. Si Dagol na noktok guys. Nga naman Dagol? Ha? Wa? Nanaktok siya kay musulod na pud siya. Uy na po ko patindogon. Ay nako patinduga Dagol. Hoy ginaw ko gikapoy baya ko. Ako kapahuwayhan na. Ana na sila guys. O si Inday. Inday bakaking. Tira na ko itong nga ako ang kuan cellphone ana stand. Kay magyama-yama ra ko diri. Nagkuan ko diri guys kanang naghanid ko di ani kay ganina kaming Banana naglanta mi og TV. Nya katulgon man siya nya wala pa man ang time nga mulakaw siya motong naghiday ka siya diri. Din ako pag bagong human ako glaba basa kay ko sa tanan.
Dayon nang narapo ko. Nagidahigda po ko di ari niya. Paglako niya, gitiwas ako nilaban. Og sa diha nga abtan ko og ulan. Mao nang nahitabo nga nabasa ko. So naligo na lang po kong balik. Kay na, uy, ano naburikat? Ay, what happened? What happened to you, Inday? Ha? What happened, Inday? What happened? Why you happy? What happened? What happened? Ano ni mama? What happened, Inday? What happened? Ha? What happened, Inday? Akong Inday, sige pangilkel. Anong sige magkapangilkel, day nga? Bago makanaligo, day? Ha? Sige, man kaon og fried chicken, guys. Unya mabunta, guys, itlog Bisaya. Nanapon sila itlog Bisaya, guys. Dara o ko ana ko. Mo na po niya akong ipakuan nila ugma sa bunta, guys. Di ara, guys, itlog Bisaya para ugma nila imnon. Inday. Bawaya kini siya, guys, basta itlog. Neneng. Buaya ka ni guys sa itlog, guys. Paborito kinan yung itlog. Mo ni ilang imnon ug masabuntag. Akong tiltilon di butangan ako gamay asin. Mo ni ang iyahang vitamins. Itlog Bisaya, day. Itlog Bisaya. Itlog Bisaya. Tong. Tong. Mo ni yung paborito. Itlog Bisaya. Dira sana kainin lang ko unya. Imnon man ano niya unya, day. Ay, mahulog. Di ba? Ang imong paborito kay itlog Bisaya, di ba? Abi niyo guys, kana kung ba na mag-travel dili makauli. Dili na siya mosulod dito sa sulod, guys. Ito na siya to sa Muteres matubang na siya dito. Nag parking ako ang bana sa iyang motor. Dito na siya mo atubang kay mag-atang sa kung bana hangtod nga muuli. Ano na siya kakuan sa kumbana. Kaday hard. No, day na. Be, nani koto day. Ang akong Inday nga hala, naikoto si Inday. Kita ko koto ni Inday nga maldita. Akong Inday, guys, grabe kini ka maldita, guys. Pero mora ni maldita, guys, nga buutan. Murag ako, maldita nga buutan. Ana. Diba, day? Aka naliwat, day, kang mami, diba? Buutan nga maldita. Na si daddy na nag-text ba? Day. Tanagtos kamera ba? Kamera, ay nasi. Hi, hello guys. Anak ko. Asus, ninghagok. Ano man ninghagok? Ninghagok man hinon nga. Imbis ipaingon nga. Hello guys. Agay. Imbis ipaingon nga hello guys. Ninghagok hinon. Na, hello guys. Di kay mo hagok. Ning kag hello. Hala kalami sa mangga in Jesus name. Lami kay mangga. Ha. Taas tumoy man. Uy, hala kalami. Uy. Hala kagas kalami sa mangga. Taas tumoy man. Huwag na nagyawa. Di na mako. Tumoy hala ka. Kalami sa mangga, guys. Guys, natuwa siya sa tumoy ka ayo. Umiya kagtapon ay. Ako kabalo ba ako mukatkat, guys. Lang ano man nga nanambok mo kung mayo. Kabalo ko mukatkat, guys, mukatkat kong mangga, mukatkat kong kamito, mukatkat kong santol, mukatkat ko guyabas, mukatkat ko kapayas. Ayaw lang ng lubi, guys, kadi ko kabalo mukatkat og lubi. Maimpas niya ito sa lubi. Madlo ko mukatkat sa lubi, guys, kay diha man gud nahulog akong angkol, diha siya nagkuan. RIP sa lobby. Mahulog. Kung ganito, guys, expert na ganito ito siya mukatkat kay kuan man to siya kanang kanang manguag tuba ba kanang manggiti. Nahulog siya, guys.
Si Inday, Inday, Inday. Si Inday, Inday. Akong Inday. Oto guys, nahulog ako. Ay, mananggiti. Mananggiti ang akong uncle guys. Nahulog siya sa kuan, lobby. Wow. Nagkuan siya sa tuba. Siguro na, unsa ka to siya no, nabali ba yun ko. Wala po nila kabalo kay layo ang kista na nakadto kung mamara kami wala mi nakakuan nakauban nato kay layo ko sa tanan niya usap pa gagmay pa mi ito nga time akong edad ato pila pa lang pero nakahinamdom ko nga na akong uncle do nahulog sa mangga panto sa ko ang mama ihang ikaduha sa ilaha nga magsuon ning adto sila dito sa to do sa layo kito sa lugar ayo kayo na pa sa Jinsan daw to. Mo ato nga kuan. Abot akong mother dito kay gato nila ilang isuon na nahulog sa lobby. Dito taas king lobby yung hilogan guys. Una nga manlog jud ko mukat-kat og lobby kay sa una pod ang akong magulang tong eldest na mo nga na pasawi na pod. Nagkat-kat mangga hulog siya sa mangga nga ang mangga pati pagka mubo ara kay naay buros nga nangayo sa iyahan nya di man to dalo mohatag man to gikat-kat niya nya kat-kat siya sa mangga kanang nag-ilog ang kahay ug kangit-ngit niya katong manggaha dito kanang mura na bitaw siya tawaan guys kay mura bitaw kanang gipuy-an na ba siya kanang kuan ba kanang mga dili pare sa to nana nya nangayo ang buros naaman ang take-uhit pwede siya manguhit o pwede siya mutungtong atong bangko dito nga naay bangko nga puthaw ang gababag o nga nang mingkat-kat mo to nahulog siya guys dahil ang iyang ulo na una pagkahulog dito na diretso sa puthaw nga bangkong gababag o naigo mo tong hemorrhage gidala sa kuan hospital buhi pa siya pagdala sa hospital pag kuan to namatay naaray po siya kay kuan man kanang gawas ang dugo diri sa baba na hemorrhage mo to nga wala okay. Pero ako, kat-kat ko ay, turaw, mangga o lami kayo. Pero nga, mas pinakatumoy, ay, mangga apple siya guys ba niya. Kuan man kaning, sani ka nang, tumoy man o, gagmay usa nga. Sa niya og mga, kuan taan na. Pero lami kong mangga ba yan. Ay, Diyos ka Lord. Atong day mga bunga o, nas tumoy. Ang bunga. Oto guys nga kuan madlo ko mo kat-kat og lubi di ko mo kat-kat og lubi ako magulo sa kat-kat siya lubi pag abot sa taas nabitay bitin kato siya gasilig na to siya magsigig kat-kat guys unya kay dito ra gyud siya napuruhan atong mangga nga kuan mga kay mito anak kat-katon niya katulgon biki ko guys pero ako lang giagwanta ko ang kon kay basa kong buhok. Basa akong buhok guys muna akong katulgon ako na lang ako ang nagwantahon hello everyone di ana na tubig kay murag ana ko ay ako rin ang gipasandi guys kay para dili na ko masige og bit-bit sa kuan sa camera auto guys nakuan ning undang na ang ulan guys ganina grabe ka kusog sa ulan well nang laba ko guys nagpaulan ko guys mo nang naligo og balik kay naulanan ko kay kung di ta maligo nga maulanan ta naado na siya kuan nga mahilantan ta pagkahuman sa hilanat guys okay ron ta og akong banaway trabaho niya magtrabaho niya ako ra ba sa diri niya ako ra ko galingon nang magkuan sa kuha tambal kay kung bana wala permi magsige travel niya og buto na nan pwede man siya ma-absent niya sayang pud i-absent niya no ang travel no to nga agwantahon na lang magsakit ko na ako feel not feeling well sa kuang lawas ako nila agwantahon kay sayang akong bana mo absent pwede rin po doon kumadto sa akong mother mag-on ko dito pero wala pwede akong mother kaya akong mother is busy po sa tindahan mo na nga ako lang din mo yung Sarah
like now, inusara. Diba? Kaya naman na, nagwanta. Ay, ko naman na kanang, ko na ako guys ba, kanang, murag, kanabitang naanad na ko nga, perminti na lang ako de ani. Anad na ko. Naanad na man lang. Sakit akong mata. Katulungan ka ayaw ko as in. Katulungan ka inyong manang guys. Ingaw kayo ang kagawasan. Gusto ko magtambay sa gawas. Galing lang kay ang ako ang kuan husky sa mukan. Kaya guys, nabaguro kong ligo. Mag-ambak-ambak to. Ang tail to. Tabok-tabok dra. Basa ang tail ato. Tulungan ko ay, tulungan ko guys. Akong lawang wala pa na cream. Wala na ko butang cream. Kay hapon naman. Wala na ko ng lotion guys. Ay, kay hapon na. Uma na lang ko mag-lotion. Kay kuan. Kanina, laligo ko, naka-lotion naman ko, pero kanina akong lotion eh. Kalas ka ay lotion, basta ko lotion, kalas ang lotion. Akong lotion guys, kay baratoon ra guys, katong love. Nga, ang pinakadako, tag 78. Mo to akong lotion nga love. Kanina akong lotion, kay hapon naman. Sabon. Akong sabon kay Give. Mga baratoon ra kay ako ang gamit guys. Moro mangyapon sabon ra mangyapon. Okay. Then ako ang alcohol kay Michael. Ay, Michael ba to? Katong Michael nga puti. Muna ako ang alcohol guys, Michael. Para to ra gyapon ang gamay na 25 pesos. Na? No. Barato man ako mga gamit kasi hindi mo kinahanglan mga mahalong na gamit. Ang importante na atay gamit, magsigitag palit ng mga mahalon, mura man gihapon. Pagtang tay bakterya. Sana abo. Katulugan kay ko guys. Hindi katulog ay basa man akong buhok. Hanggang taon ako di ko katulog kay akong buhok basa. Ay, Diyos ko lang. Mag-TV ko rin. Tipan ko mag-TV guys kay ano ang sounds. Ako ba ni-upload sa YouTube. Maka-copyright to kung 9 cents. Diba? Oo. Anak guys. Patawa. Hasula. Diyos ko Lord. Hapit na mo reunion. Pila ka days lang. Reunion na. Diba? Anak. Kalit mo kusog ang ulan kaganina guys nga pating inita ng buntag super ka init. Og ning bundak ang ulan. Mo to guys nga naligo lang jud kog balik kay gikan ko na initan. Super kainit kay nang laba ko natin na init kayo. Nya ning ulan man mo to nga. Naligo lang ko. Ang ulan makahila na. Oto naligo ang inyong manang butike. Super kakuan. Kainit din mundak ang ulan. Na. Diba? Minsan may di makuyawan anak. Ligo na lang gitar sa tintog nawa. Kay para iwas sa hilanat. Lanat. Oso may hilanat karon tungod anang init kay din mo kalitog ulan. Super ka oso sa lanat. Diba? Tulugan ko ay. Asa ko Rosel de ay.
akong Rusil na sa kuan. Ang akong Rusil day guys, ako man day itong priso. So guys, diri ra tataman kay ning taas na ato ang video. So thank you guys sa inyong pag-follow, like and share sa ko ang Facebook page, Facebook account. Take the crowns. Thank you so much sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel. So, ping tantanan, I love you all. God bless guys. Bye everyone.